Kandusanan sa usa kasilingan nga mga marites. Greetings coming from 09 Tutot. Kandusanan, thank you for sharing your tambag balibag. Hangatong letter sender karon mao kini si Antang nga taga Magsaysay, Habonga, Agusan del Norte na adunay problema mahitungod sa iyang mga silingan nga bantayan ang iyang mga lihok. Mao kini ang suliran sa atong letter sender nga si Antang. Wala siya nagbutang og apelyido. Taga Magsaysay. Habonga, Agusan del Norte. Hello, Day! Day, Antang paminaw sa mong mga tambag diha nimo. Simple na kay mong ang solusyon sa imong problema, Day. Gamay naman imong suliran, di man ibugat. Dalit kang tambag ani. Ato ning dalit-dalion among mga tambag da kayo para makadungog ka karon sa mga advice. Day, ang imong mga silingan nga marites, libakira, marites, chismosa, tanan na. Simple ra, oo. Simple ra na kayo. Dumuga. Dalig sundang day. Oo. Dumuga. Hagbasa. Tigbasa. Dili ba ka mabarangay atong letter sender? Di siya mabarangay. Kandusanan. Di siya mabarangay. Okay. Di ka mabarangay, ana, day. Diretso ka, ana. Munting lupa. No, di ba? Okay na ng munting lupa, day. Okay naman na siya. Ikaduha na mong tambag sa mo, day. Usa to burn mga marites gahapon, day, no? Bantayan Marites, iyang mga liho. mga liho. Hikat, gino ka hasol anak nila, day. Hasol na kaayo sa imong kinabuhi. Luoy kaayo ka anak, day. Nagantos ka na, mura kang nagpasad ang problema. Mubo naman to di imuhang suliran, pero napuro nagpasaan gid ka ana gumika sa mga marites imo nga silingan. Simple ra, day. Hilo eh. Paim naglanit, Makahubog ng lanit. dili na siya makahubog. Okay. Makahilo. Kung di gid siya mahilo, malipong. Kung di na gid siya makaya, kana sila nga mga marites kay kana gud sila mga marites. Sobra na kay ultimong lihok ni day Antang. Bantayan. Bantayan. Oo. Ano na siya, day? Ang solusyon, anak, no? Hiluin na sila, day. Hinahinayig. Wala ang mga marites diri sa kalibutan. Kaya ang daghan na, day. Daghan na ang mga marites. Ang mga bayot, ang dagsang na. Ang mga marites, ang dagsang na. Hiluin ang mga marites. Kaya mo mga silingan ng mga Adun na ba kani marites. siya bana? Gwapo siguro bana ani. Day, minyo ba ka, day? Minyo siguro natong letter sender. Kung Gwapo minyo- siguro ang bana ani. Kung minyo mang langgani ka, ani, basag hinungdan ani sa imong mga silingan, mga marites, chisbisan kanila, basag hinungdan imo ang bana. Burn. Ang bana siguro na burn, no? Basta sa bana siguro. Oo. Gwapo siguro yung bana. Siguro gwapo imong bana, day no. Siguro gwapo ni. Ang imo ani day, imong buhaton ani sa ila sa mga marites. Ihatag na lang ang imong bana. Ihatag imong bana aron mahilom na sila. Kay mura ang hinungdan anak sa ilang pagkamarites ang imong bana. Siguro gwapo gid ang imong bana. Kung di mo kung kasado mo, lala pagbahin-bahin na lang. Pwede mo na burn, no? Bahin-bahin na lang sila Pwede. para maundang ilang pagkamanga marites. Gumika silang bana. Ano na siya, day, ang ikatulo na mo advice sa imo haday. Simple na kayo, oy. Patyan na sila. Patyan na sila, oy. Kaya lisod makayo po, day. Imo pa pabilin sa aming kalibutan ng dagsa naman, ng dagsang ng mga marites. Okay? Okay, salamat sa imong gipaabot nga suliran. Unta day, buhat ko tunimot day itong gi-advise ni. Oo, buhatan na, day. Like Maayo gina sa among tambag sa mo. Okay na siya, day. Wala ni problema. Dili man ka mapreso, day. Diretso ka sa munting lupa. Okay naman na siya. Hello mga kandusanan! Huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa among YouTube channel, Like a Burn Aninon. Daghang salamat. Salamat. Thank you, Thank you, bye-bye! bye-bye.